Namangkot na karajak anak ko. Doon. Nagiparat mangkok na? Ti, abi ko takang nila sabat. Nga, mangkot na nga ka na mo. Bisip na nga dyan. Tapos namangkot nagpanaw, gamay, kapta na titi ko na yun. Along kam sa mga laki nga amo ka dyan, mamangkot ka ninyo, kay kitandagan na kam. Ginsakyan ko pag yun ka, ginpakapan. Wala naman matamaan, kay hikap lagi, titi mo. Ginkamas na nga ni amo ka dyan. Gago. Actually sa dugay na siya sa natabo mo mga 2 weeks ago na siguro ay hindi lang ko magsala. 2 weeks ago amo na ang aton nga biktima nga na nagkadto na di kag nagpo-blatter nga bangkot ang motor nakamotor tapos golpe agin ikatong dugan kay bahay tapos gin advance ang bahay pero wala siya matumba. Sige namon nga monitor sa mga mesina lingiti digid na naton pa mapan. Hindi natin hindi naman na siya madakop kay wala tas ang identity siya plus nga makita tagid sa CCTV nga siya gid wala helmet siya nasa sa motor sa medyo upay man tong kwenta sa motor pag na sigurado tagid plus ran na wala ta man sarang kwan ang biktima kung desidido gid siya bla ulog siya sa defensive violence or sex ang malicious mischief or sa RA 769 depende sa concern sa appreciation ng piskal kung anong pwede na itong ma-file sa iyong complaint.